Tanawa guys, yung Mana gipilit. sige kuan ma. Yung ka kangkong. Kaluwi sa okra eh. Uy, pangaon mo ano eh. Hi guys. Okra guys. Okra guys. Magluto kog okra guys nya. Kani siyang butangan o kanina guys nya. Ano siyang crispy. Yang akong anak guys, di mga okra kay danlog. Atong try butang og kanina. Kuha nang gipino-pino guys. Tara guys, nahuman na ko og hiwa. Ilad tani. Taglaning itlog. Butang sa kaya. Pinukukuan guys kana umbay og ahos. Okra guys, ako nang gilabuan. Kung maluto siya, para yung butangan og harina, itlog. Butangan og tubig guys, gamay lang. Ito to mo ma. Ma. Sudaan ni mo. Tanawan guys, kung ngaon ba sila ani. Invento lang. Ini yung butangan o lamas. Okay. Saan mo sa nagkaon eh? Alipat na black.
kimchi. Asin. Ato ning ikuan guys. Kada na to. Imbento ning okra. Okay, para mangaon na itong anak. Okay na guys, naluto na ako ang okra. Ang okra guys. Laway na. Hala, dari guys so. Okra guys. Imuon taning crispy. Ulam man ang halina. Ang halina kamay. Mailang gini guys na okra kay makita man di ay. Hmm? Kamot. Guys, sadanin ako ng pagprito. Lah. Oh, mailang gini da. Lagi ni mailan dong. Secret ang pag-crispy. Okra na ni guys, okra. Kailan yung mga batang yung mga okra. So guys, tara! Ito na guys, naluto na. Kailan more? Awas Lucy. Okay boss, matulan. Sige na, Lucy, kao na. Itry daw, itilaw daw, lami ba? Dipili. Saan naman gipili? Kauno na tanan. Ano ka bantay man? Sige, nagkuha na na. I-try gani. Nanig niya sila guys, di mga ukra. Ato nang i-try ning isa ka kung isa ka anak ron makaon man ni. Di magsaba. Wow. Ang naman na. Ang naman na. Kan ano eh? Uy, nasustansya diha, isiglik mo. Patay mo na, bilita ka na eh. Nagkatawa. Natinga siya usan. Sige, pili. Ay, nako, Diyos ko, Lord. Nakuha ko na eh. Hi guys, manihapon ta guys.
Manihapon. Sabi man yung okra eh. Okra nga gi ko ang fried on. Katawa ba may ato guys kay Ang problema ni si ate sa doon. gani. Prank sa nato to si ate. Hmm? Prank nato si ate basing kayo nasa to niya ba? Wala na sa to. La. Ikra. Iyo, lagi mo basa ba ayaw. Ibutang. Ako magpili na kong juice. Dali ng kuko. Dali ng juice. Marami kawa. Ate kay. Ay. Lola dire. Ha? Wow!